Time sa te, di ba naglungag man ka? Ang damay. Pagod na po ito. Pre, siguro tao ba eh? Pre! Ay, saan mo na imuha pre, trespassing, mangkaon ni kalitra, magsulod na rin. Kaya good friend ako uli ba? Cellphone ng tripod ni Tiba oh. Nabili niya dito ah. Muning cellphone ni Ate Iba nga. Sa kakahuyan mo nagikuha? Oh, kato sa kayan gahapon. Ano gibilin po ni Ate Iba dito ah? Alang ano, nag-tiktok-tiktok, kunya ikalibanga, wanya nabalik. Kunya, saan tripodan eh? Oh, narito akong gibilin. Ano naman? Amo na, tos riyan karon pre. Ate sabi Ate Iba. Sir! Sir! Ano sa digat eh? Maglungag. Ay, imong cellphone no? Cellphone ni mo te. Nakita ni Jim sa kakahuyan, wala ni mo gibalik na gahapon. Salamat kay Jim sa. Away problema. Kanya, kumusta naman tiyan mo? Kalibanga pa ka. Arang-arang na sir. Mayo. Pre natin surihan ba? Ano sa na? Nakita nga poster dito sa Purok ba nga TikTok competition. TikTok competition? Oh, tapos 2 to 3 participants. Ano ba? Kaya ka na to ng duha? Pila premyo? 10K. Sa 10K? Yang saman, submit niya. Sabit, galit na Oh, galit. sige, Ate Sata. Kayo? TikTok competition, 20 ang premium, niya 2 to 3 person. Yung oras sila sir. Napayturuhan mag-apil ko sa ilahan. Kaya kung talent lang ang hisgutan, ako ang number 1. Di, apil ko di. Sir! Saman ni stable, saman te. Kayo. Apil ko sir! Saan mo apil? Ayaw, papiloy. Saan mo sa te? Apil ko! Saan mo apil? Ayaw, pre. Makadawat na sa toong porma. Usa man ka James, so ka kailas ko ah. Dancer ko sa una kung wala pa ko miundang. Dancer ni kate. Dancer sir. Yan saan man eh, pre. Ay, apilin na lang sa siguro na to sa Ate Iba. Pero bantay ka te, di ka makagubas sa formation. Dili sir. Basig karaan ay mga stepping diha, binag-o ba ning diri ah. Ay, sa tuluan sa natong stepping pre. Sige. Ali, diri ka te, ito nga ka te, ikaw may babae. Diya ka te. Diya ka. Ang stepping nga natin, pat ka ano? 1, 2, 3, 4. Pag humana na, murag baliw. Ano? Crazy ba? Crazy. Ano? Pat gyapon. I-play. Pat gyapon. 1, 2, 3, 4. Nya pag humana na mo na ni. Whoop! Nya tuyok sa kamot. Tuyok. Tuyok sa kamot eh. Tuyok. Tuyok sa kamot. Unsa? Tarong na, di mura kag T-Rex ana te oy. Dali, pamilya di ba? Ikaw ba gusto mo apil te? Gani. Ano teo pag tuyok? Pamilya natin. Isa, duha. Ana. Pag humana na, isa, duha. Kahiya po ni kamuti oy. Puro kang kaya na daan. Sila sa kundi tuyok. Last. Ano na? 1, 2. Isa ka tuyok. Isa ka tuyok. Taas, baba. Taas, baba. Ana. Sige na ko, nanimuti. Wa sir. Sige, sound sa na to ha. Music ta. Sige pre. Music. Smile jud ha, smile ta. Tarong te. Ta. Okay. Ito te ha. Nakuha ni mo. Kuha sir. Naramanday na. Pero, time sa te, di ba naglungag man ka? Bitaw pre, naglungag bitaw to siya. Damay. Ay, pagod na po ito. Samay. Ano mo nagan mata? Kasi malagan na tayo mong nilungag ba? Basig na pagod na. Wala man napagod sir. Wala man napagod. Kita kang mali mo. Dresser. Daw. Dili naman na mapagod. Kaya wala man ako nagion. Wala ni mo gion. Na ako magiot na yung lakaw. Pesa. Bahalag mahilaw ka basta di ka mapagod. Sa ato pa. Sa ato pa, wala siya napagod. Wala po siya naluto. Murag ni butod man. Nahilaw lang. Mga ako nabuntag hilawan ni pre. Mas maayaw man ang hilaw kaysa dukot. Ano man? Kay ang pagod, lisod na nakaunon. Pero ang hilaw, pwede pa lutuon. Tama bitaw siya pre no. Magaling pang kupal ka. Sige tayo palihog na kung lutuan natin. Tara pre. Okay, sir. Practice at tiwas Asa po gina kakuha sa tiba ng idea niya, no? Ang anak niya.